Okay, sanong tatuong, sanong tanaw sabat kumadati din sanan. Hatak pa tilang busam kanaw misisa takad iswang samayan. Kinarahingan iswang kanyang sorga kung sikaw dat kapagyampayan dahil tatong gabay no. Iswang ka tanaw sabat iti. Ikalan sanan da alumis piramutan dat ay internet gisambot matad kayang gisamo akupusan no kapagyampayan dahil. Paingka nagiit panambarasan dat igitan bulan dahil tatuong iti. Tumunod mumbangan da iswang panundan kumadya. Tinasamayang dahil isang ran Tuhan Yesus. Amen. Kinsan po mabulso ko dat o sanong tatuong, sanong hari sabat kumadati di sanan. Pangkuron na tabar tatuong kubay no. Tubayan ako dat ang simbayan, takonot hidsang ingirikaw. Haro ano matuhit, yudit sisiodop no. Kung sarap-sarap no. Buaham ay monguro. Kaswabon da swabom, amin na gila. Nakapag rurumoy hay di antakan dat minay ako pananud di minay papatunod di alo dahil kampung Mansiat terus madi suway nadagyadi dong kaswabon ka ipukuli madam susuwab ang matumbayan ako da sa kirno pamandati undio dat pangkurati siaran to ko tim man to ko kaswabon ko dong atuong kam tumbayan ako dat gumu namanok kaswabon lagi nga kakal po dat iswang pangintangan ko hom pangkukuro aylan po hom ay atulan la atimbang hom pangkukuro hot pagindalanon dat ay karalano iti palayanan dahiti daerah ng pamol nagi ulo mo anad. Jadi pakitoh pun do kapiyahom ilaan na gindam pangkukuruman to kadong misusuwab ko dong tuong. Nga iri na masala na pati dong tuong nga siyodop. Iho nga si siyodop ako no. Monomboras biya nga siyodop ibo. Kasanangan no po kaswabon nga bumontalot numaaw. Memang siyodop nga itinupodong tuong bumontalot kadapan dong tuong. Wah. Jadi tatuong iti hopodo mapat tadaw ko hopodo mapatatulan ko turo. Nga rohyano ko dot man kasari dati gusawo ilot ngaran-ngaran dat tulun di nakatalib. Ami awayaan taka dati pudan do. Ipinungaranan da sangulo na pinungaranan da right iswang got pemerintahan di antakan di Raja Daud. Ipinungaranan dat Iwab. Ilan takod Iwab no patim sangulo ni mantad ko taluhit ay uyoon dot soldier di Raja Daud. Iyala na pwede nga ay talong magyang Pinay hingga da iso na pamantadit sa kira na padahandaman kasari dati nga iso na pamantad di tang Pinay di ladi nga numan di ebno patayo mamagusak ya di siya may pamatay jadi tatuang pati nga mangimbulay to kod isa yan ang kuti kamoyan dot ay
Iwab, iwab, kawab. O saraw na padati kawab kaham handaman lo iwab. Iwab, kawab. Iwab na pati nga tanak kumadit tadi de tanduk di daun. Omon na po nga anak buah manangaman badi daun di lagi zeria. Isiya na po nga wayo on the soldier di Daud. Naretan na isuang 2 Samuel buka 8. Isiya na nga sangulo ni soldier rit abarani. Nakanud pinaparikot ang pinapaharo kumadi Daud o gumuot kinamanangan isuang da pisangadan. Halip yung magyali di nga alamokon na pa diwabiti nga palogasan di siya hikapurimanan daw dot mangigit ti ralan ko po siya daw gisa po asaro isyan mamonsay nuno na pait ahandaman di siya asanong asaro isyo dot tumanod dit nunoy korahyan da ginawa daw. Halip yung magyali di nga idawd na pohom ay siya katama dot tumaguangid dit kaboboyuhan di iwam. Kaumbal to kay titi. Ikaruhang no, tay ko itanak no, ano atamaan dot tumaguang sendiri. Tay ko manangaman, manangaman dia ano atamaan. Pengkuro, agad tila kamo. Sira ano po kakita ko dot ay inapay kaboboyon di sawano nga kontok atamaan no dot mamisunod ay di kontok inot ay tindakan no kontok kinapawon sa yan nundo ka. Pengkuro kayo ko katama ko tiyo di. Tiko itanak inapondo hitang karo pom atamanit saputan na po lagi. Nga pa yung kukuran dit ng kagayo no, miyagal ko balasan tahun. Manusunuday nga moda si ka kumaus, moda si ka tumugod day siyo, moda si takod magidu ni si walay. Hari kapurimanan, hari ginaw tiyo di. Okon nagindad sa ira na nasuko di tanganak. Oyo na po din ang ogayo no di kitanganak ikaruhang har na po itakon to kam atamaan ni mo misunod. Tay ko mano po panggayo irihom sa kirot igaraja. Ay muti awyuhan ko piyo. Kada bursod inong kolotawat manu barasay ipi tanganak nga wal tagangaw ni tanganak song giyak-giyak nga o saraw no da ngayon barasay nga hinay mo lahing daw diri samok mimbula ni isu ang ginawod to di mo lahing man sunudaylo ka. Ako no po kayo di nga mimbulay ni so ang ginaw takod alaya kakunada mo borasil na tangana kilo nga lobi layak pulo mo lahing daw mamisunod harit ginaw dati tiya di mo dasi takod ako ko anom umaus nun dahit mo lahing dim anon daw mo isambay ang o yung kuryanto ka nakagod hirgaridya. Okay, hay akan di gulod dongo tuwong hilod talupid. Makan no di umbal di mamain-main di tanganak. Talo na tulo ni tanganak tongon-duan-du pamangurahi mong karingaw bo. Umbal pa giniakan do katuntulog yak
mamalanga ko giyak ato koy ako nakasap soro ko dangon sungod mo misunod nga gumara pa kagwit imo lahinggot iyalo ka daw nga harohi at kararamayan haramato kay may andela dito gumara pa ka daw sa ngira-kira ay oyo no padadi no kolot ti kato soro nga ino podit kuno di ka pinakatahan di nga ino poy koyonon dahil di mirikaw nga harasapad hiritang nga sampaping mo ti ditan sampaping ko di tanah kidid moy tinumuto kid di sapad hiri no gidi kapit taguangan dahil sopi giyak ko monongilo giyak ko katuntul nga dada mo to iya di tanak sang tangkus sang giyak bulati mo lohing andas tadi may pagaduh may panusilongon may pangawog ngay no pangawog mira-kira kung bual pi tangan na kumiyak giyak nga hiri no did ako na di nakatahan din uy bising kang kuding intong mo ti mo lahing doho nga kangis sisiyo haro pa kagwit magia anak ko hirim makan apa tatulun yelo nga tu paturos at katuntul gadi tamo di giyak mo nga osonong na tu pinaulian di dielo di pinaulian di dielo di binarasan ko dit uy bising ka ako ano pa di dielo pinaulian no rihom ay ilanam ngon ko pa kago barasay ka tadarin di asangalanit mo nongil po higiyak nga orwo lay ginaon dirit kahangis sagid dia kairak kahangis sagid dia mo boros ket di wo ay dadaw na tanganak kabagyan di dati ko basan di bo nga ay mong karingaw porlu higandad intanganom akukurahit ko boboyuhan di kayo nun mo sakira na pod mimanggat taman permainan nirim po duli dia minggiak ko gisamid ay saboros nga taman permainan gia nga irin na pagya nga taakanan kamo na po kaylo ta kano po piswide hingga taman permainan hingga taakanan pingkani ka daw igarja bo hingga sambayangan jadi mo ito ka gereja uhatan ni tanganak may sambaya may gereja nunuman kam may sambayang kad di tanganak jadi mo ino po di sambayang pengkura kon dadla gereja san tangkus amu sang giyak amu pengkukuran nom sumambayang ka jadi hariga keperluan dat oilanom nunuhi kayo nun sakira sambayangan dia sakira akanan sakira pangkaringahan pangkaringahan na dia mo misunod di madid ako piyo kontok jadi Iyoab na pati nga hali piyahadat kamanakon di Daud manangaman di siyo tanakid di tadi daw tondo Zeruya nga ay siya kauyuh dat ay tumaguang piya dawlo naginda kamon na mo boros si siya ay miyampay dat papaylad akon takinat tindakan no ka nga tapot ko piyahom aga tumutigati kamoyan dat mamisunod bo iho nga ay kaylo takoy dad hinggay kontok nga iadit iladila nga kagulampot tet mo borosat ay di kontok ko tiendo ka agat muti tiadig iya din na apuriman di raja daw sendiri tumbayan ako kon no podit kantob dati mo boros di nga kapuriman takot iyati giya nga hari kolomokon haro kolomokon dati haro ko polidon dati
O saraw to ko nakaruhang to ko, o saraw na tanganak, ay moboras akud siya ti nga dahok karuhang nga asusai, tanganak ko nga, oyo hidahar masaala ka. Irino nga kaagatan dati din mangimbulayom popoylod di tulun da inupohit ko boboyhon ipendalanan daw nga kontok. Nga man no padaan kopi kakago. Yang sebenarnya mamisunod ko pagidi nga ay nakapuriman kod inupohit kendalanan ng kaboboyhon di siya nga nawayaan nunod iswanggat kapos siya ng keluarga num irin na dadi agaya dadi ginaw num mamisunod di siya dat kada dandod kausuid di dia da nawayaan tay ka ikeluarga. Nga haroy mati kadi popousa haroy kago kanta-kandot orohyanto kod moboros tay kamanahakon nasihat at haro korongaw. Yadi mo ti dohod apurimananay. Iti adit ondos kod haro korongaw tulun da suwaid iya na po nga minoboros ko siyo. Yadi haro kandasan. Hali piat yadi kapurimanano nga inapandahi ginaunuham kando dot ay mamalapis si tapurimanano di nga moy gyandad haro ko kito haro saksi ka nga tumanod po dong kita mo ay kontok iti di kapagulo na pa nga sa pidua ko na 4 mata ka da sa kirad ay moboros na ka ditulon haray matigya kapya kasanangan ni did komon na po nga itulon nga adati patingayamon isay na koylod isyo nga haro hiit isuang ginawod paborosan da it ahar tulun da suway dot korongaw. Ano po na kago atarang ti adim manghigit na ginda saksi ka. Yeah. Sa pidudo nga akon man kay pailusad gi Elda Andrew. Okay. Antakan na po di pinapaharo hi Ebna dot isoot batos so pibabasan miyampay di Daud maya di Ebna no pagati nga kumandan di Raja Saul ang pinapaharo di alad pibabasan kumadi Raja Daud nga Ebna no po dihom numandi di Iwab patayo. Sakir na pamanda ti Guliad iswang 2 Samuel bukat 3 ayat 2 podam 2 magisom bo 2 podam turu nga hilo nalot pengkukuroh nang ku Ebna dat pinatay. Ina pa yung minamatay lang nga Iwab. So no gidman dati ukabo ilo okay? 2 Samuel 3. Ebna pinatay di Iwab. Anak buah Daud Iwab. Ilan pati nga wago pod pinapaharod pisangadan binangigit at nununa pahit noit diala da minuli na gumo. Nga Ebna na padim anam yampay diala da hila Hebron. Pinoy du di daw di siya dat tinumangkihan. Sayra na pod Iwab miyampay insana na ay soldier daw na kauli nga numandi pa baro kumadi Iwab bat pengka Ebna binar
Isya na pa nga minay rikot kumadi raja. Ina pa raja nga pinapologos siya dat tinumong kiad miyampay salamat. O ngayon na di iwa bro ruba di raja kano po siya. Nunuh na ko di pinindalan nuti ka. Nakarikot ti ebna kumadiya. Nakura to pinologos no siya minagido. Ringkas na po lang nga nakura to pinatay ka di iwab. Kanang ko di katutun di ebna bineri di. Minoy ni siya pangudot di andahom. May pangilo dat pangkukura ka gugurawan no. Ang mangilo nagi dat nunuh nang kuit manu pendalano patilambus ka. Katali bidis saliwan na diwa bat minang kya di Daud. May siya suhuo at tulun dat may suhut di ebna. Katampay di lay ebna, igitay kago di lo da ginumuli. Nga, ay na kayo hiradya Daud, adilo naman pa ilo. Sayra na po nakarikat na hilad Hebron, igitay na di iwabi siyo, di hirid panangitisan, hirid pinto garbang idi, kagalagalit ay mo boros dahi iwab kumadi ebna kakikiro. Amay na di siya taboko atiyan. Man di siya taboko atiyan di ebna. Gisomin napatay. Irinahit tamodon di iwab ka daw, lawakon nga mambalasi siya kinapatayan di tadi daw, i-asail. I-asail na pagyadi nga mamagusa di ebna. Ano kad ebna? Tingkod na mamagusa, kada ako na di agusawa ka nga. Ay, oti ili asail na mamagusa di ebna. Amay na di ebna di suhako i-asail. I-asail na pagyati nga tampinay di iwab. Miya puta pusod. Wakon na pa di ginaw di wabila nga ay balas dendam nagidi kinapatayan di tadi daw. Sayra na po nailan di raja daw di barita di. Iswanggat ayat kadua na po damualu. Sayra na po di narangaw di daw diri. Nga kadisya di. Iho na po karajaan ko ay sasala di taguangan da kinarahingan sa gigisom. Kumadiraha di ebna binir. Ila na pandang at tanggungan di absan diri nagi ainsanan ni keluarga daw. Palagasan na ila na pakaturunan di nga amu aputut-putut tahara tulundat sumakit ta kosta panasa kita kusta. Iapatay manti baso tayko aing kuriandat pangakan ngakan. Jadi pengkan hot ay pengkukuran ang ko iwabot minamatay di ebna. To isya na minamatay di tadi di lo i-asail. Hilod Gibeon isuang da pisangadan. Okay. Iraja daw sendiri, sayra na pa di dot man lobong i ebna nga hilo na di siya dot ay adi makan. Ay siya makan. Mogisoli-oli hirayat na mo ipapakan ni siya nga ay siya makan. Kaila ay na di iri na di pinangilaan di rayat at inapahikin na pamatayan di ebna nga ay soot kinohompitan di Raja Daud. Kamun pa nga akon kay siyot minanuho da minamatay. Jadi nailaan na di rayat at inapahit kinapatayon di ebna nga akon ko suhu teko akon karancangan di Raja Daud. Okay. Antakan dit
pemberontakan di tanah ki Daud sendiri, i Absalom. Nga noboros si Daud iswanggot 2 Samuel pada mualu dot sekiranya pod aruban o kasupan da yuhi Absalom nukasya berlaku lembut dengan anaknya. Kemudian po nga ako niko pagagaman kon ko pararagan. Nga hinggo no gidi. Sayra na po haran no kita dat i Absalom po nga nakasansang liyaw. Adi siya kaidu. Kailah na di hiwab. May mati di hiwab pinsuhakod dit tumbak daw. Man suhako. Sayra na natataki Absalom, may pakagudilo kuruyo kay. Kuruyo kay pakagud ditulun di Yoab. Tatap na yan napatay hiri. Hiri kadaw pinamalabangan. Antakan din napatay Absalom nga hiri na dat idawd na pohom di ogi gina dat minagihad. Ipiyahit tiyo di pagigihad di siya nga amo no pay Raja Daud kanu dat magano nununuhat tindakan. Iwab no kasyo. Kinorohingan na kailo-hilo ka. Pasarahan mo po di Raja Daud kumakinorohingan. Haro kantakan dat iati ka daw nga miyaga limoti di Daud. Kakita takapiyad harohot ay kantakan da painsala lobi panad iswang da gereja nga toko awyuhan dot mga nunununu tindakan. Nunuha tindakan di Daud. Ay so, pakadada na po isyo. Okay? Turut berduka cita. Bobosom iri, nohot oriri kotisyo. Nga haroy, matiga kasanangan ni di sumo, no? Nga sebagai datwayon, ang pangigiton da iswang da gereja, haro keperluan dati dat ay tumuguang nununo pa'y kantakan di awayaan dati. Awayaan da iswang dat gereja dati. May dat akon ko osangulunan to ko haro higihat pasor daerah. Haro hiot lembaga gereja. Jadi hilo na pasunduran dati. Nga pengkukuran na dad. Pengkukuran da Elder Edson dat iya o katua gereja hirin puhus. Iya nagidi sumansala. Iya na ibobosot borosan dahiri boros-borosan dat. Iya ni paling lantang ko hiri gereja dako. Okay? Jadi sigog ka na gidi nga iya di sinumansala. Ina pa di hiri si siribano paing kukura pa di manalasay. Okay? No otoguan. Nga tumbayaan to ko dat hali piad harohot kantakan da miyagali di manikid gereja. Nga sayra na po dahara kay sisaan di gereja. Maya dot ay lembaga gereja paingkuro pia pangkis si Elder Edson nga atanda ibon na kasari sayran kontok itindakan dati sebagai sangulo na wayoon iswang gereja pia sayran na pod kinalimpupuson pagulian takadid ay paingkukuran kasunsudan ni Raja Daud hingga din nailan dati dat inapadihit pemerintahan di Raja Daud nga numan di siya patah ako umadi Raja Salomo. Sayra na po nakatahak umadi Raja Salomo nga ay napupusan iti ginawah di Yoab dot miruab-piruab. Yoab kagaya nga miruab-piruab duga kapilo. Ay siya
Ay na pupusan na ginaudaw dat miruab-piruab. Ngayon nakago piu pakat miampay di Adonia Imam Abiatar iswanggat iso raja-raja iso ayat katuru kawalu. Ilo na po pinindalan di wabilong nga ako piyontok kit karohian di Raja Daud. Nga halip ya miya galidi, sera na po di pemerintahan di Raja Salomo, antakandat molahing na di Raja Daud, mati kapatay na di, may na di siya suho Salomo, dat membayar kumadi uwab, kapiyontok kit nunuhit, kaboboyuhan ng pinindalan di siya. Numan di Salomo pindalan na iri, iswang dot balay dati mengintong satu raja-raja 2 ayat kedua nah pada mualu gisa motalu nah pada mapat. Sera na pun nakori ka tatabaridi ayat kedua nah pada turu Salomo na padi nga numandis siya palintuhon kedudukan di Abiatar sebagai imam mungkin rohingan inapadihit minaningolon di Abiatar sairad antakan di inapay tabarat karait diwab sa nakarikat madiwab iwab na pati nga ay minisiso kumadi Adonia hali piad isya na po nga amu mampay di Absalom minagidu di wab hilak kinarahingan minanggit at sungu-sungu di Rimezma may na di sunuday Salomo dat iwab na pati nga minadhiri kema kinarahingan minay igit idit sungu dahiri. Jadi may na di Salomo suho bin Ayah bin Yoyada no kasyo ngo putulo olio siya ka pancung dia binayati may siya sunuday iwabot to kumpain kamo tibora si Raja Saliwan kasyo nga madakui hiti ako na matay ka kadi di raja iya di na pohom maangay na pohit pingkukurahit karahian diwab ka numandi patayo nanuan di hukuman wahiwabil pinatay jadi gisompiat ti kapatay nga idaud na pom ay siya katamad mga tindakan inapadihit pinapatumboyo idit susuho di Daud nga itanak daw Salomo. Iyati ka daw nga ato kano po katagu dot isiso kantakan. Haroy bakasanangan dat inapohit suhuan dati di nga imila dati lansanon dat tumagwangi kantakan na may galidi. Hari mo tigay itulun na tiya digi. Kandad ditulun ay pangkabot ibo. Nga iho na pumatitim popolambus ako na matid. Popolambus ako na tiboros ka. Isyanda nga cuci piring ikadawhot kaboboyhan hirdi bo. Ako ni ka tumanggung kantakan to. Ihan apatim ay papalambus papaboras ako na nuno ka boras si kuha ka. Jadi inapadihit ay kaboboyuhan diwab nga naampakan antakan dot Raja Salomo mangigit na pemerintahan. Numan ako siya paburo iri
ay so na siyasatan, kumun pa nga isalo mo nga koylo, kakitoh dat paingkukuron ako kababayuhan dat ay iswang ko kaposyon di Iwab antakan dat pemerintahan di Raja Daud. Daud intangan to kanu pakapihom milay siya mangan to bidi kabaling kahangan ni dim pengka nagi kapatayon montaki tulun dat apo sala sekirana Iyoab na pa nga naurus siya asapung sekirana asapung na numandi siya aturo kaman na pa dila tampinay nga kadagi sambot akito to kanahit masalah hidi sekira dat tampinay Justina akito to kanad kontok it paindalanan di siya nga hari ginawa to kad tainuan to kapoy siya lah ka tataan to kapoy siya paingkukuri siya lo nga pero di linaid buat taon gisambot no kayong gayo no dihit pangaruh di Justina dahiri ay kapuri manay to kadadi man na dadi salah saya nga agat to dito agayo no di masaala di ya di mari tapot ko piyo among irat iswanggat ay masalah pribadi dati iswanggat pikaruhangan hari masalah takoro nga ay sayra no pun dad alay dadi nga ay kasari salasay nga agayo nundo minggayo iswang da gereja hari masalah takoro nga papisuab-suabon dati ujung-ujung kat agat nundo manalasay miyagala korita kadaw ribo harohot naragot iso nga kita dati milaw po pakayon nilo bok okon po di mekanik nga milaw po pakayon nilo maman pakayo kaharag na kagoy tiso nga milohi kasari giso midi no koy rikaw ino pa di milo no salasayan di gulo po nga natimong natimong di hom agat ta dito natimong gumo na di pangalus sa tapakay pingka nagilot kandat o kita dati kumadi Raja Daud masalad pi agayo imilo salasayan antakan di nga isyo noyad gisom di iri nagidi ho pawayaan lebi pendo kumadi Iwab haro di keberanian di Iwab buat pepindalan suwa nunu na pa iswang ginawa daw to illa raja illa nga pakadada ka iri na di minangusa edit paindalanan ng kaboboyuhan di siya miyagali di gisomi di dat ti kapatay di siya mantad dilat nawayaan di Raja Daud bila tulun-tulun daw papakita kumadati dat haro hiti kubaling kahangan iswang kaposyon dit ang koro imilaman iado dat osapung o sikap nga sayra na pod kalaid papisuab-suabon natin minggayo agat nun do gisamot ay asusa no di dat manalasay sayra ng timong kamiyagan no ngayon pa panumbayaan dati dondo na purimanan dati o gumuot kagaton koboboyuhon ipinindalan dati akapiyon to korohyan na kinorohingan nga maya na pa kinorohingan ng atumbaya ato kod pinsanan na pari nga dot manimban mangundar miyagalo dit maniun to kadira diyaw dilay magihumbo siaran turugon ni loko dan na ilir po tagigingon turugon hiri nanda dat ina po hit Santa Bimila dati pondaran ni di nga
milay datid man igitay kumakinorohingan. So ang kuropya kagayo nga ino pa ikatumbayaan dati harohot ay aralan da kinorohingan dat monghup dati. Mo nalibang banda o insana ni kanta kanidi. Matumbayan ta ko dat paingkan di kadaw ti masaala duso da iswang na kapasyan dati. So ang kuro kagayo sa kirad tapot kapit isiso ginao dati ay mangiwago kapasyan mandati patahako kumakinorohingan makiuhup ta kadisyan gisambo iti napak pasat miantok dadi korohyan na kinorohingan. Okay, pahitian ta kanati panamarasan dati tatong bay no, tong sabat iti. Manta didiham kanaw misisa ta kad iswang na sambayan. Kinorohingan isong kerajaan sorga kung sikaw da pantamangan no, so kadong no dadamot dahil iswang gat kapag yung payanit tatong nabay no. Agumu at nawayan dahay, naratian dahay karay titi kaboboyuhon di tulun-tulun di tibo nakatalib. Kalansanan dat akanda ko iso at usuyon dahay do kumadi karaton nga hingga da po itong sanongam irin na dahit mandahay igitay iswang nakapasin dahay. Kung sikaw nagi mantado pong pano mantado no napakabaling kahangan dahay nga amo kaapasan no manguhop dahay dat munaguang ka sana niri isang buhay na po hit kay sisan dahay maya dia nga agirat kasari. Kung sikaw Tuhan tatong bay no tamangan mihay kisambot tadaw da suwab kapag yampay kagoy hayad iswang gat kabaktian sabat. Ampunan do sa dahay Tuhan tin sambayang dahay isong ran Tuhan Yesus. Amen. Okay, kung sikaw na kinapagyampayan dati, puji Tuhan to asanang piramutan dati totong bay, no? Hinako po, apiro ba ito ko do tatuang gaswang. Sanang sabat.